Doon sa Cebuana, Imlolier o Pader. punta juga. Dool kini sa Cebuana. Pero ang Cebuana Daplin ni dire. Buk mangkaiko di ako kainom mo. Gitawagan ako si Kuya Johnny. Sige dito mo ko kailot. Ito mar. Damay dito. Padaplin mo dire kay ang kuryente dire na paingon. Anak ka kusog na gyud ang kalayo. Mayong kon dia. Malayo ko sa hotel. Oo. Oo. Anak ka kusog na gyud ang kalayo. Ilayo mo gamay. Palaya mo na gamay kay kuryente oh. Wala na kuryente brad, ang gasol brad. Dili ba kanimo mo anak diyo. Ay, main kuan dia. Oh, unsa man na? Itapok lang diri ma, bantayin. Oo. Kami wag mi kadala bisa gamay. Nami sa taas mo diya dira o kanao. Kanao dira gimi na boarding house. Ay lang limin, ay lunsa na tawag. Ang karinderya medyo may una kay gyud karinderya. Dili oy barbershop lagi dong. Karinderya sila ang kulit ni Turiana mo. Ha? Karinderya sunog kanilang motor. Duha ka buok pwede ro kanang gi. Ay, ang katungkuan, katong alutan. Mo na ganito. Naay motor dito sa Sa sulod. karinderya. Sila may una nakamata sila ang call. Naay motor sa sulod. Wala akong gipagawa dahil ng motor. Wala mo dahil na kayo sunod. Pagmata nila. Pagmata nila ko Ma'am, diri ra ma'am bantay. Inyo hali diri ma'am. Hoy. Look. Oh, look. Pero ang Imlolier, okay raw, wala ka. Hindi rin lapit sa tubangan. Dulong na diri oh.
Ayaw kang kamalan ba? Mapil pa na. Maapil pa na. kamalan. Oo, yun eh. Pati guro to parking ko ba? Mapil pa to, no? Adi na. Nakatapa mo kung giro na ko to. Pero ka na, di na ginamapukan. Kala ka na ko, blackout. Oh. Daplin. Wala yung lahing ano ay. Oo, kira. Borlogs man. May itulog ko nga. Oro ka. Oo. Busog na, oh. Busog na. Hindi na kayo daon, nakaduol ba? Kapit na butan. Gaya, naka-atras yung kamay. Uto kayo nagkasuloy. Oh. Brad, bantay na lang sa kuwan ba na? Sige yung kalit ka, sunod ko. Abot to yun. Tol, may muntag ya. Pagputing ka, hindi ako na ito. Ha? Ako na ito. Tol, amo na ning gipo ko ano katong nang wag sakyanan tol. Wag sakyanan daw. Sakyanan di ako. Kay karga daw na to na. Dadak. Uncle ko balik ito. Mayong kuwan dia. Oh, kay basin na yung mga gasolda, pupunto ba? Na-appeal ang kalalan ni Kamahalan. Nakayo. Ako na kayo sunog, pinamapukan. Ulang fire truck. Sugin kay padagan nga. Wala tubig? Nah, yes, wala. Di ba tumadamay diri ganiya oh. Maapil pa to, bro. Maapil pa to. Parting ko, sulog pa ng parting ko. Diri nung tanay lang po. Pagkuha naman ko'y daganan ng kalayo di agad. Diri ko kay dagan sa daganan. Pagkita tayo ko rin di pila kadlawan ni baka puro silang mga kuminto eh. Kamadala ni. Ulang kay fire truck. Gusto kaya dito ba yun? Alos na. Wala tubig. Alos, sige. Di tanan. Wala ka ng mga balay sa atop ko. Di rin lang ginis lang pupos, kitaghan pa kay dagana, no? Ang sakyanan, ipaana-ana na gamay. Wala na gina, di na na. Sige, yung to ni fire truck at pupos, no? Panikatag pag maayo eh. Dako lumayan sulog.
Kubo kanila, kanila. Kalau awon, bakit ito yan eh? Yung awon, kasi ito, baka ano ito, ang ito, rescue tawag doon. Wala doon. Nangay mo bigoy, baka ito ha, Carman, hindi ako na nun. Nangay mo ito, dahil na nun, tama ka nila yun. Nangay na. Asa mo gusto ko na sunog? Kaya pala ko ako nag-vlog. Ha? Hindi ko rin na naupo niya. Di ba naman nila ang atong kaubos? Oo, katong church. Church na to, katong barbero. Wala pa to sila dyan sa tulugan? Wala pa siya. Hindi ako na yun. Sumpay, aling ako yung nabay ka pag-ibahan. Wala. Delikado na sila. Kumpani. Palihog ko kay basig ang pusti maana o. Ang wire pawa mo diha. Palihog. Lagputin yung wire, lagputin yung wire. Laplin. Ano, na-wire o. Ito na. Lado ng wire o. Hey, kuya, ang buhay, malampikan nga na. Dito kita. Neng, hawa na neng. Pawa mo diha ang wire, ang wire. Hawa na neng. Pawa mo diha Brad, ang wire. Boss, ayaw sa glapos, boss. Kay dool kay diri. Ayaw lang sa glapos. Okay ra? Salamat. Mayong kandya. Mayong buntag. Agir ako. Di man guwa mo giyagyanan dari ko do. Kano yung dalang may umabot? Kailangan naman ito. Value. Thank you. Brad, ang gamit niya, Brad. Ha? Ang gamit. Waon mo ka. On, ang sakyanan gipabad di ba kay nagyan pa truck atong atong kadayongan? Aw. Atong cellphone ni nani murag sa kumanghod no? Ang butag, ipakita mo kaniya. Ipakita kaniya, tol. Ano sa perimeter? Oh, iala lang, buta sa to siya. Pakita kaniya. Ang nabili na ito. Talaga nila, mana o. Poblasyon Titay, Ma'am Ems.
Hindi na kayo kung kadool dito, kainit na kayo. Tol. Ay, mama, yung kanya. Katuwa na, nagsugod na ito kayo. Palayo mo sa wire. Kaya na, ano. Boss. Ilongkang lang kayo ka. Ay, ma'am, may buntag. Kanina rin eh? Nasa mga 15 minutes pa ko naabot, ma'am. Ah, told pa Oo, ni ay. kanina pa siguro. Ayaw ko niya, buntag. Oo. Panay, kuryente di pa ba si Maputol? Video na, kurente o. Padulong na sa parking go. Na isa ta agribit diha mura og kanoy. Sir. Well, Sunog na nitong poste. Kalihog lang. Ano po? nakita mo na.
Brad, inyo ano yung kuhan ba do? Ay, hindi ano ba? Tulo ka buot. Tulo ka tangke. Kaya kitsa niyo? Paano nga? Baon guro na to na. Basig mo ba? Dari putan na to, Brad. Lawat kay Bradira. Kay nagkainit naman good. Pero init naman kayo, mabati niyo mo diri. Oo, mabati na, init kayo, Brad. Init kayo, no? Oo, abot na. Wala kay Paps, diri ra dapit. Dito sa pinakalas atong barber shop. Ako na, tuwod. Ambot lang po asa dapit. Ha? Ulas ka na. Oo. Grabe. Oo. Urot man. Wala yung mga parka? Ha? Wala yung mga parka? Naman, karaw. Pero, tigil bomba na ron. Ganina pa maguna. Gamit siya. Ilang views pa rin. Mura. Togyo to. Nagatampay na rin, no? Nililya po na. Uy, wala na yung tubig, urot. Sa kalat na yung parking ko ba dyan? Oo. So, depende kung simentado. Oo, no, simento ang kwan. Oo. Chance na rin sa mga kawatan ng gawas. So, naadit na ng mga tao. Yung tao sa balay. Yan, ng balay to. Wala naman si Mami. Wow. Nalakan to. Ano lang, nasa nung ito. Isang milyon. Dapat no. Oh, allowed yun. Hello, good day. Dira. Dira ko tol. Dito.
apil ang park and go. Abaw! Ay, good. Ang Kanoy nga page, wala na na-apil. Chain, okay na ka, Chain? Oo. Okay na ka? Panaplin sa kanay mo agi. Oh. Nako. Maghinit na naamok mo mo. Ina. Nagpilabangay na. Pero unta. Ay, mga wala. Napinsa. Yeah. Likod na napod sa likod. Dito na apil. Oh. Adili na. Pero ang likod ana, pero napalong na pero ang ginagmay nga kalayo ba lagi.